Salam samahan, sanap sa Espiritu Santo, amin. Among lahat ng mahal, salamat kami kanimo sa imong higayon nga gihatag laing kinabuhi namo. Salamat kami sa imong grasya ug hugma, Ginoo. Itugot ang mga panangin, labi na ang katuyuan sa mong Santo Papa Pope Francis, among arsobispo sa Cebu, Archdiocese of Cebu, o si Surupia Palma, Sarupia Palma, o sa kaabang ng mga pari, o sa tanang kaparian, labi na sa among parokya sa St. Joseph Parish, among team director, o si Reverend Father, kini ang Benedicto, to tao, o sa tanang kaabang ng mga pari. Sa among community, Community St. Jude, o si CR Mabulo, palangin ni ang tanan na mga kaubanan nining pagpalandong namo sa Lunes Santo. Kining tanan mong ipangayo sa ngalan ni Kristo ang Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag, mayong gabi eh, mayong hapon niya subscribe nini atong YouTube channel niya atong mga panghinaot sa tanan itong kaubanan sa kursa. Kaubanan na ito din eh sa kini ang CFD, Archdiocese of Cebu, labi na sa itong halangdon o Maestro Brad Socrates Fernandez, atong Archdiocesan President Brad Adam Amper o sa mga membro sa BUS, mayong buntag, kaninyong tanan. O sa atong Secretary, Jong Chua, Chong Chua, o sa tanan kaubanan, nining atong pag-iusa, nining atong YouTube channel. Nga atong sharing rung mga adlawa, maigsoon, so daning Lunes Santo. So, namatay daghan nga mahigutan. Ang usa sa itong mahigutan na egzoon, kining hermeneutics kung pag-abag sa pagtuon sa Biblia. Kay mga egzoon, ikinangla na ito ang dugang kasayuran may tungod nining atong pagbasa o Biblia. Kay ugwatay kasayuran masaliring ta, niya gawas pa na, miya ta sa itong pagkakatuliko. Nga naman, mahadlok ta, magigistorya sa laing mga tinuuhan kung naay mo anha na to, aron sa pagsangyaw, nga kita mantang katuliko, gitagaan og full authority sa pagsangyaw. Mo na nga, atong hisgutan ni Maigsoon, bisan pa man, nining adlaw nga balaan, Lunes Santo, Maigsoon. Din eh, kining hermeneutics number leksyon number 2 nagingon din hinga pagkamatinud anon ang bililhon o gibilin sa Ginoo nga masayop nga siya pagtuon nato sa Biblia mao nga ang Santa Iglesia Katolika sanglit siya mauman ang gi kunsaran sa Espiritu Santo sa binagi sa iyang pangulo. Ang Diyos nagpial sa iyang kinaadman sa tuyo aron ipaila ngadto sa punuan pinagi sa Iglesia Katolika ang pag nagkalain-lain nga kasinat kinaadman sa Diyos. Episo 3, versikulo 10, mga Ikson. Nga aduna kitay, pipila ka, tamdanan, abag nato sa atong pagbasa sa Biblia. Aron dili masayop o makahiwi ang atong pagsabot. Kini mao ang gitawag natog hermeneutics. Kon sinsya nga mupaamgo kanato sa lain-laing matang sa panultihon o hubad hulad pamulong gitawag na to figure of speech sa Biblia. Aniya kining lain-laing sentido o mga hulad pamulong sa Biblia nga takos palandungon o sa lintunganay ugang lintunganay sa iyang katuyuan nini. Importante ni mga egzoon
nato ng mga Katoliko, kamong nagbasa o nagtuon sa YouTube, paminawa ning atong mga pipila lang ka mga pudyot, bisang kinagwatay igong kaalam o kahibalo, nining paghisgot, nining hermeneutics. Kaning hermeneutics na sa daghang pagi, na yung mga libro ng hermeneutics, maigson. Kaya kinigong hermeneutics mo na pag ila, pagtugan na to sa kamatuuran, sumala sa mga kapitulo, versikulo, das Biblia, maigson, na siya gitawag o mga hulad pamulong. Number one, sentido literal. Nga ang kahulugan sa pamahayag nga gipasabot sa litra por litra diha o karon sitwasyon sa walay paglantaw sa miagi o sa umabot nga linain nga kahulugan sa pag-ingon ni Jesus human niya konsagrahi ang panubino kini mo ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo Lucas 22:19 ngadto sa 23. Sanglit wala man moingon ang Ginoo nga ako nagpasumbingay o dili siya mamakak klaro nga kadtong paan mao ang iyang lawas sa laing pananglit sa Exodo 12:21. So dunay bersikulo o kapitulo nga gihisgutan mahitungod kang Kristo mga igsoon nga siya tong matuod gyud ang Eukaristiya human sa konsagra. Tong iop tong kwan. Gasol ay nunun. So mo na mga igsoon. Unya ang kaduha mga igsoon atong paghisgot niini. Mao ang sentido tipiko. Sa labtunon ang gipamahayag nga aduna pay lain nga kahulugan sa na kalain-lain o nagalimin sa nating kordero kanang kung ba ang nating kordero nga nag nga gipaihaw sa laing panultihon o pultahan sa kordero sa Dios nagihaw sa Israelita sa karaang tugon kanang dugo ipahid sa ilang pultahan aron pahigawas sila sa kamatay. Nagpasabot usab kang Kristo kansang dugo maoy naghugas sa kasalanan sa katawhan. Ang nating karnero sa karaan usab usa ka type kun hulad sa matuod nga walay buling nga sakripisyo Exodo 12:21 ngadto sa 22 Hebrehano 9:14-15 nya San Juan 1:36. So din eh, maasoy na ito huwag masabot ang meaning na sentido tipiko. Katong naguna, sentido literal. Literal, mga eksoon. Ikatulo, mga eksoon nga, sentido. Sentido historiko. Ang gipahayag, dili sabton, gawas kon pasiunhan sa mga pangutana. Kinsay nagsulti o kinsay disultihan. Usa ang sitwasyon, unsa ang sitwasyon hitabo sa pagsulti. Pananglit sa Mateo 10:34-36 o Lucas 12:51. Si Jesus mingon, wala ako wanhi sa pagdala o pakigdait kundili pinute. Apan si propeta Isaias mingon nga ang manunubos prinsipi sa pagigdait Isaias 9:6. Unsaon man sa
pagkatakdo ni ini sa Lucas 12 versikulo 1 og si Jesus naghisgot di ay sa hiwi o sayop nga pagtulunan og sa mga sakripisyo. Busa wala siya hatagig pakigdait mao ang kasaypanan nila. Apan ang mga doktor wala hatagi sana walay pakigdait sa sakit apan adunay pakigdait sa pasyente. Di ba? So muna siya ang atong gisgutan sentido historiko. Kalambigitan sa mahitabo. Muna nga ang mayong balita sa kanang New Testament, kuan gina siya? Testimony na sa mga apostoles o gitawag ng tradisyon ang New Testament. Ngagi ang katumanan kadtong ipanagna sa propeta, mo ning ipasabot ini nga gitawag og historiko kaning baga hitabua sa imong pagbasa sa Biblia mga igsoon. Nya ikaw pat mga igsoon, dili takdo og haom kaayo. Pero nini atong pagpamalandong nining kurisma ato sa mga ibanjen ba ang atong mga sabutan kung unsa gyud kini ang hitabo. Ikaw pat kay kini kung sige tagbasa-basa Bible, mayo na. Gas yana, gahom na. Apan mo hinungdan nga mubiya kas pagkatoliko, kadako ng sala o kasaypanan. Kaya ang simbahang katoliko, mo may nag-explain na ni, mo may nagpasabot. May tungod ni ini. Ikaw pat may igsoon, sentido contextual. Ang usa ka pasahe sa Biblia, pagasabton nga linangkob sa uban nga mga pahayag o sa kinatibuk-an pananglit gisaway si Jesus o pagtawa gisaway ni Jesus ang pagtawag o amahan sa mga salingkapaw nga Parisiyo. Apan sa laing teksto ang pare sa karaan tawgon ug amahan nga makagagahom tawgon ug amahan nas maghukom disyutso disinibe ug si San Pablo gitawag ug amahan sa mayong balita 1 Corinto 4 versikulo 15. So, mo na igi pasabot no nga contextual nga pagsabot mga igsoon. So, gamay lang kasayuran mahitungod niya na. So, mo na nga kinanglan atong sundan mga igsoon. Sa ikalima mga igsoon. Develop knowledge of sense. Kabang atong develop-on ang atong sinsya, mga igsoon. Mga pagtulunan sa karaang tugon ang mga lintungan ay wala mausab apan ni lambo o naugmat ngadto sa kahingpitan o sa kahugpungan sa mga sa pag-abot sa bagong tugon. Kaniadto sa balaod gipa himugatan ang hustisya aron tumanon mata tungod sa mata, ngipon tungod sa ngipon, Exodo 21:24. Apan sa bag-ong tugon, si Jesus mingon, ayaw kahadlok, ayaw pagbatok sa dautan, kung may
musagpa sa imong tuo, itaon ang pikas. Mateo 5:39. Kaniadto sa ang halad nating karnero alang sa pagsimba aron karon apan karon pan ug bino nga nahimong lawas ug dugo ni Kristo. Kaniadto Sabado ang igpapahulay. Apan sa mga apostolis ni balaan sa adlawng Domingo. Mao nay gitawag nato develop knowledge of sense nining kalima mga igsoon. Kaniya tong isgutan mao ning lesson 2 sa hermeneutics mga igsoon. Ika unom mga igsoon. Gitawag kini siya og simile. Panagtandi, kasamahan, butang o hitabo. So, mauna mga igsoon. Unya, pag hatag o tinaw, tinaw hulagway sa salabutan, pinagi sa pagtandi sa kasamahan sa laing butang, ginamit ang mga pulong sama, parihas, ingon, kosya sa Mateo 7:24. Ngadto sa 27. Unsa may kasamahan ani? Ang kasamahan mao nang gitawag na tuog pagtuo nga gipananglit ni Kristo nga ang tao kunong buang-buang tukor sa iyang pagtuo anas bas ayang balay apan mapapas ing agis ba pero ang gipasabot ni Kristo nga ligong pagtuo sa bato aron di siya mabanlas mo ni ipasalig sa simbahang Katoliko mga igsoon ni Kristo ngayang itukod. So muna ipasabot anang simile. Ika unom o ika pito mga igsoon. Ang pasumbingay o parabula mao nga tinaas nga simile. Mateo 13:3-8. O ang sambingay nga magpupugas taas-taas nga sugid o hitabo aron sa pagpalusot sa usa ka pagtulunan. So, mao na mga igsoon nga dunay sambingay aron sa pagsaysay sa pagpalusot ngadto sa maong hitabo mga igsoon. So, ang mga tinuan, sayon ra kayo basa-basa Bible. Sayaw na karo, yung ila pang ingnon nga ang Katolikoa magsumbay ana. Mo na idakong sayop mga igsoon. Nya atakihon pa lang Katoliko. Og hinahinay mo brad. Pero mo maka sabot mo, balik mo sa Katoliko. Unsa gyud sakto nga tukma og kahulugan ni ana. Ikawalo mga igsoon. Ang metaphor. Pagtandi sa duha ka butang apan dili mugamit sa mga pulong sama ingon parihas aron sa pagbutang o hulagway sa salabutan mao kamo mao ang sang, suga sa katauhan Mateo 5:14 ang suga itungtong sa tungtunganan ug muhayag mudanag sa kangitngit ang Kristuhanon gi naga iwag sa kaburong sa tao kay daghamang taong ignorante mini nya ang laing tinuohan no mo musangyaw aw mahurot ha laspa sila kay katong akong tatay wag yuto ka ibaw katuoran na mo tong naprotestante siya. Nga naman, mga GI to siya, linatin pa kabaw. Apan, nasalaag in taon sa tatay tungod sa iyang giamigo, nang amigo niya ang mga pastor sa Saksing Yuba o sa Church of Christ na kagkambil tinukod o kang Tisa Rasil na Saksing Yuba. O mauto nga, kami nitubo o yun nga protestante, mamutang hinugduha, Saksing Yuba o protestante nga Church of Christ na kagkambil bukang Tisa Rasil. Kaya duha ka amigong tatay mo na sa mo
tudlog Bible nya mangayo puro tithing manok saging uban pa na kay mahalin baboy 200 ngayo bisag tithing nga 20 mao kana ang nahitabo nga rada sila tatay ug si nanay pero sa langtod langtod baga sulte kato tatay wag ito kahibaw nga mao kana ang kamotuuran sa simbahan kay buhay pito kay bright nga ito tanan. Nganong hisgot ko sa kong tatay, tungod kay na protestante, mangod me. Gibunyagan kong katoliko. Dito usa sa sityo nga pista Santo Niño, Enero 15 ko gibunyagan. Katoliko ko. Gikasal kong katoliko, pero pagtubo na ko, dili may katoliko. So, mo na'y kapait sa akong kinabuhi, mga eksoon. Kaya si tatay, ginalihan man ng Bible, niya wa siya katuon sa simbahang katoliko. So muna nga, subo kayong planungon kato siya. Pero, sige lang. Ato lang yan po. Nga, siya tagas, ginuog, kapahulayan. Ikasiya mga eksoon, gitawag na siya allegory. Ang taas nga metapor, mabasa sa Isaiah 5:1 ngadto sa 8. Nakamunlay basa na. Inyo na homework ninyo kung unsay gipasabot aning allegory. Tinaas nga metapor. Yan na. Unsay sulod sa gisaysay ni Isaias niini. Mao na, mga eksoon. Nya, sunod, mga eksoon. Ika na po. Nga din sa ang pulad pamulong ang mito nimi. Usa kini ka hulad pamulong nga ang ranggo o titulo o kahimtang katungdanan puluyanan gigamit sa pagpahayag nga mao ang nanag-iya sa maong naisgutan o sa unahan sama nga gamiton mao ang balay apan ang gipasabot mao ang naminyo. Mao ang naminyo. Nagpasabot ang ilang balay. Gub-an ninyo kini nga templo kay sa ikatulo kaadlaw ako ni pabangunon. San Juan 2:19. Si Jesus nagpasabot sa iyang lawas nga patyon o sa ikatulo kaadlaw iyang banahon. So, klaro, og sakto po ni atong paghisgot karon nining hermeneutics kay ni ata sa Merkulis Santo. So, dunay dako og kahulugan ang ipasabot sa maong natong hisgutan ng eksyon. Palayon ta mga eksyon din sa ika-11 ang sinekduke kung ang bahin lamang ang gigamit apan nagpasabot sa kinatibuk-an o ang kinatibuk-ang mupasabot sa bahin sa pananglit. Bulahan ka, Simon, kay gipadayag kana kanimo dili sa unod o sa dugo, kundili sa akong amahan. Mateo 16:17. O ang unod o dugo bahin lang sa tao, apan kini nagpasabot sa tao. Kanang lisod kayong natong sabton ba? Nga angay na to nga pamalandungon o hibawan ay soon. Muna, mga eksyon, dili na sayon ang pagpasabot sa gipasabot ni ana. Dunay negative na apoy positive, mga eksyon. Huwag mo sa nang virus ron, COVID-19, na ay positive, na ay negative. Na ay negative, na ay positive. So, panayon ta, mga eksyon, sa lain nga hulad pamulong
ang language appearance. Kung ang paghukom gibase sa sabog nga makita, dili sa lintunganay. Lintunganay kinaiya sa usa ka butang, sama nga miingon ka. Pagdali kay hapit na nang masaup ang adlaw. Ang adlaw dili musaup, kun dili ang sinsya, ang kalibutan mao'y mutuyok. Kini mao ang hinungdan sa gabi'i o sa adlaw. Mabasa sa Huswe 10:13. Wala kini musaup sa sintipiko. Gipasabot sa scientifico ang kahulugan kundili sa pagsabot nga pamulong. Kay unsa man tong pamulong ato, gubat to ang natabo ni Josue. Pero yang gisulta ni Josue, magsukod bang guna sa Jesus nya 11:12-13, kamingon si Josue nga Ginoo pahunong ang adlaw. Nya matod pa mihunong ang adlaw aron silang mudaog sa gubat. So dako og kanang angay na tong sabton bias Biblia, mo di ta pataka og interpreter nga mobiya natas pagkatoliko nya mo conclusion na yon tanga sayo pang katoliko kay wa magamit og Biblia. Dili ba imong gihukman katoliko nga peligro hinoon ang Diyos imong gihukman kay siya may nagtukod niya ana. Ika-13, mga iksoon, ang hyperbole, ang pagbilad, expound sa gipahayag o ideya o pamulong, tinukmod sa pagbati sa walay pagyatak sa kamaturan, sama sa linain. Sana? Litanya alang sa mahal nga Birhen Maria. Bituon kas dagat, turi ka ni garing, itsiritira, itsiritira. Sama usab kini sa pamulong ni San Juan, bahin ni Jesus. San Juan 21:25. Naon sa magi sulti ni San Juan? Nga pirti mining labuga, layuah. May ingon si San Juan nga, kung ang tanang milagro ni Kristo, kung gisulat pa, ang sinulat, dili, paigo, nga ibutang sa kalibutan. Basta, hurtig yung pagkataas o pagkalayuah, mga igsoon. So, para yun ta, mga igsoon, din yung siya 14, ay doon naman ni numero, Dinis 14 ang nagpasabot ani ang meiosis. Ang meiosis nga hulad pamulong ang paghiktin o pagpamubo sa pahayag aron sa pagpahimugat sa linaing kahulugan sama niining gingon. Lab and do everything. Kung may gugma ka, makahimo ka bisan unsa. Wala kini magpasabot nga maghimo, maghimog bisan unsa lakip sa sala. Kay ang pagtulunan sa gugma dili man mohimo og sala. Gipamat kamatarong ka sa pagtuo dili sa buhat. Kasuguan kay kinahanglan gihapon ang sugo. Roma 3:31. Kini nagpasabot nga ang may pagtuo magabuhat sa bisag unsa.
mag-insya pa nga walay pag musugo kaniya. Mubuha, pagbuhat, magabuhat, bisag wala pa yung musugo kaniya. So, muna, Maikson. Importante ka ng butanga. Ika 15, mga Iksoon. Ang anthropomorphism. Anthropomorphism. Ang pagbati sa tawhanon sa magsusulat iyang gipahid nga ingon nga iya sa Dios. Nakapa basol sa Ginoo nga iyang gibuhat ang tao og nasubo siya. Genesis 6:6. Kini nagpasabot ba nga si Moises nga dakog kangilad ang sala sa tao, apan gipahid niya ingon nga pagbasol sa Dios, apan ang Dios dili masayop busa dili siya magbasol. Numeros 23:19. Nga ang Dios dili tao. So ni pagbasol. So muna, mga Iksoon. Ikauno, mga Iksoon, ang paralism. Ang paralilism. Ang pag subli-subli sa maong pulong o sambing simpatiya sa detalye apan dili gayod tukma sa samang hitabo. Miingon si Hunas nga si Hunas tulo kaadlaw ug tulo kagabi sa tiyan sa isda. Ang anak sa tao usab, ang anak usab sa tao, Mateo 12:40, ang gipahimugat dinhi mao ang milagro, Lucas 11:29 ngadto 30. Nganong milagro man, limang kang og isda matunaw man ang tao tulo ka adlaw, pero ningguwa agi bugwak man si Hunas dito sa baybayon sa Ninibe, kaya wa man siya mutuman sa sugo sa Diyos. So mao kana ang lintungan ay sa ipasabot ni ini, mga Iksoon, nga paghulad ni ini, mga Iksoon. So din he, makita na to, masabot na to ang iyang gi pasabot nana. So mo kanang kanang paralelism nga hulat pamulong niya na, mga Iksoon. Ikap 17, mga Iksoon. Irony. Ang irony, ang mga pulong nga gi pahayag sukwahi sa matuod nga hitabo sa kahimtang, miingon si San Pablo sa mga Kristuhanon sa Korinto, kamo naghari na, kamo nangadato na, kami wala pa, ug ako naningkamot nga maghari na kamo. 1 Korinto 4:8. So mo kana ang mga hitabo, mga Iksoon. Dako kini og kabahinan og kalabutan sa atong pagtuon niining pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia. Gipasaysay og mga hitabo niining tanan nga tagaan nato og pagtahod ang simbahang Katoliko niining ilang pagtudlo alang kanato. Mao nga salamat ta sa atong igsuon nga si Brad Sucrandes nga naghago og nagkugi sa mga mensahe nga gitudlo nato. Mao nang akong gisgutan tungod kay niya man din hinasuod alang sa atong pagpamalandong niining Kwaresma.
Nya inauta ngang Dios maguban ato malanginan ta niya nya ato sang yampo labi na ang atong mga pangulo sa simbahan. Sa kalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, amen. Among lang itong amahan, salamat kami kanimo sa imong pagpadayon kanamo at agung panlangin o grasya. Salamat sa Ginoo sa imong simbahan nga imong gitukod arang sa among kaluwasan. Panangini ang mga katauhan labi na sa pagsaulog sa tulo ka adlawng konfisyon, Lunes Santo, Martes Santo, Merkulis Santo. Salamat Ginoo kadtong mga taong ta munaog na aron sa pagkumpisal sa ilang mga sala. Pinintanan, magipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Salan samahan, sanak sa Espiritu Santo, amen. Subscribe, nanginaot ko nga inyong i-share.